Pamatuod nga dili gid mahimong tinukod sa atong Ginoong Hesus ang Roman Catholic Church. Number 1. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ayan usab kita kining yung atong programa sa TV Apulipong Argumento, Sir RJ Seno. Uban ninyo kuninyo sa kadali lang nga panahon aron na ato ning tagaan og reaksyon ang usa sa gitawag og mga video nga atake sa mga dili Katoliko agyan sa simbahang Katolika. Nya ang ato ang tawag ining paminawon nga video, naghatag siya mga presentations nga kung wala ta nakabalo sa gitawag og kasaysayan ang mahitabo ni ana mailad gyud ta sa ilahang mga malamaton kaayo nga mga informations nga ilahang gina-provide sa gitawag og social media. So dili na to dugay-dugayon ato ang tawag ining tan-awon kining maong gitawag og video. Kung tinukod sa atong Ginoong Hesus ang Roman Catholic Church. Number 1. Dili Romano ang atong Ginoong Hesus, usa siya ka Hudyo. Actually walay tudlo ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga si Ginoong Jesucristo Romano. At the same time na kapila nato nagibalik-balik nga ang founder sa Iglesia Katolika Apostolika Romana dili Romano, dili Filipino, dili Amerikano kundi usa ka Hudyo. Mamit ako mabasa nato sa kasaysayan, ang maong iglesia, The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287, nagikan sa Jerusalem, wala nagikan sa Roma. Pero ganun naabot man dito sa Roma, tungod kay katuyuan ni Kristo, katuyuan sa founder nga si Kristo, nga kining maong iglesia maabot sa ng mga nasod, particularly sa Roma. Kaya at that time, ang Roma mauman ang center of civilization. Muna kinahanglan adtuan sa mga apostol aron i-convert kaya para dili nalisod ang pagpalapnag sa gitawag og maayong balita. Nagikan sa Jerusalem, naabot sa Roma, from Rome naabot og tawag ining Espanya, then from Spain naabot og Pilipinas. So mo na nga bakat nang moingon nga murag ilahang tawag ining palaman nga istorya nga ang Kristo kay dili man Romano kay ilang ipamugos nga pagmitag Romano Katoliko nag-refer na sa rasa. No. Kung mingon tag Romano Katoliko nag-refer na sa faith nga wala gidawat sa Jerusalem nya pagkahuman gipaadto dito sa Roma ug tungod sa Roma nasod nga Roma 1:7 ang pagtuo mikaylap sa tibuok kalibutan. So kini unang bakak ni lain pa. Og imposible nga ingalan niya ang iyang iglesia sa Roman nga ang mga Romano man gani ang nagpatay niya. Nganong ang mga Romano man ang nagpatay sa Ginoong Jesucristo, pero nagpatay man gud sila ang nag-execute sa maong gitawag og penalty. Ngano man kay ang Israel mo ni atong tudloan ning atong mga amigo nga mga dili Katoliko kay nagpataka lang og yawit nya pagkahuman dili mao'y nakasulat, dili mao'y nakalatid sa gitawag og kasaysayan. So ang question, tinuod ba na nga ang mga Romano ang nag-execute nga para mamatay si Kristo? Yes. Romano nga gipanguluhan sa mga emperador. Dili Romano Katoliko ang gipanguluhan sa Santo Papa. Kay dako na kanang word nga Romano Katoliko o kining gitawag og Romanong Imperyo, duha ka na ka institusyon nga managlahi dili pareho. Kining ato ang amigo nga naghatag sa gitawag og komento may tungod ining isyuha murag iyang ipariha murag ipakita niya sa video iparihan niya nga ang Romano Katoliko ug Romano Imperyo pareha dili pwede bakakon o binakak na siya nga tawag anang punto. So karon nganong ang mga Romano man nga mga Romano nga under sa emperador ang nag-execute sa death penalty sa kaso ni Ginoong Jesucristo ngano man kay at that time sila lang ang naay authority to execute capital punishment. Ang mga Hudyo di sila ka-execute nga naman kay under man sila sa Romanong Imperyo. Mao na nga ang mga Romano kasi lamay na katungod nga mo tawag ana mo execute o ganing capital punishment mo na kung ato ang basahon ang Biblia ang Romanong Imperyo nga tindugan ni Poncio Pilato maoy nag-execute sa kamatayon sa ato ang Ginoong Jesucristo. Again, dili Romano Katoliko. Lahi ng Romanong Imperyo, lahi pud ng Romano Katoliko. Kay ang Romano Katoliko mao nang gitukod ni Kristo nga gipatay sa mga sakop sa Romanong Imperyo. Yan. Continue nato. Importante ang pangalan sa usa ka iglesia.
Tungod kay pinaagi niini, makakuha tawag ideya kung kinsa ang founder niini og unsa sila nga klase nga pundok usab. Okay, usa na kadako nga tawag ining bakak nga importante daw ang ngalan sa iglesia kay para ingnon nga para mahibaw-an do nato kung kinsa daw ang founder unsay kinaiya niini. Mali. Nga naman kay not less than 45,000 Christian denominations ang nilokop sa tibuok kalibutan. Ang mga pangalan sa ilang iglesia naa sa Biblia. Ang ila pong gitudlo uniform sula eskriptura. Oh, anong wala man lagi mo na tinuod tanan? Imposible man po nagtinuod pod mo tanan. Nga naman tungod kay isa lang man ka iglesia ang gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo, dili man 45,000. So buti pasabot dili basihan nga ang imong pangalan nakasulat sa Biblia tinuod na ka. And at the same time, kanang maong gitawag ugalan pag-identify lamang kana sa iglesyang iya ni Ginoong Jesucristo. Unya ang kapangalan, ang pangalan sa iglesyang gitukod ni Kristo manggod, nagapumping kana sa kinaiya ni Kristo. Unsa man tong kinaiya ni Kristo? Usa, balaan, iyang katuyuan nga mulukop sa tibuok kalibutan. Siya ang apostol ug pangulong pari at the same time katuyuan niya nga maabot sa Roma. Mo ang nature sa iyang iglesia. Mo bitaw pag-abot sa gitawag og 1869 1870, gi-official na nga kana nga nature, kana nga kinaiya, gi-official na sa gideklara simbang Katolika nga official nga pangalan sa iglesyang gitukod ni Kristo. Mo nang official name niya, One Holy Catholic Apostolic niya. Special marks niya mao nang gitawag og the Roman Church. Ngano man kay mo man ang dawata sa Jerusalem. Mabuton ingon si Kristo San Mateo 21:43. Iyan ang pulong nga dili na Sir RJ ha. Ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo og ihatag sa nasod nga makahatag og iyang bunga. Unsa man nasura? Roma 1:7 mo nang Roma. Nga naman kay sa tanang mga nasod kaniadto ang Roma lang ang naay kagahom, naay capacity, naay kapabilidad nga dili tawag ining lisod kung ma-convert ng Roma di na lisod ipakailap sa tibuok kalibutan mo na pagka 300 AD sa panahon ni Emperor Constantino. Pag-abot niya ayun na-convert ang tawag ining Roma, so mo na wa na maglisod ang mga Kristiyano sa pagpalapnag sa maayong balita. Pero mo lagi 300 years, almost 300 years ang ilahang gitawag og battle. Wala nga kining atong mga amigo, musukuan pa ba pataka lang. Pataka lang, sige lang, continue na to. Kung Roman Catholic Church ang pangalan sa ilang pundok, No, mali. Ang official name sa Santa Iglesia Katolika, One Holy Catholic Apostolic Church. Unya kana magong tawag ining Roman Catholic mao na ang description. Description sa mga magtotoo nga naa sulod sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Dili na mo official nga name sa simbahang Katolika. And again, pag mayuntag Roman Church, pag mayuntag Roman Catholic Church, it is not referring to the citizenship of a person. Dili. Nag-refer ka na sa gitawag og faith, nagiingon na San Pablo, tungod sa inyong pagtuo, nakaylap ang pagtuo sa tibuok kalibutan. abot nga taga Roma ang ilahang founder og dako kini og koneksyon sa Roma. Mali. Mali ang tawag ining observation. Nag-create sila ilahang kaugalingong observation na dili mo igisulti sa facts. Dili pwede na. Nga naman kay ang founder sa Iglesia Katolika, bisan pagkapila ninyo na tawag anang isulti nga unsa na, bisan pagkapila ninyo isulti nga gitawag Imong pundok sa ngalan sa imong lugar. Okay. Bisan pagkapila ninyo na isulti nga dili Iglesia Katolika ang gitukod sa Ginoong Jesucristo, magpabilin ang kamatuuran na kaya ng iglesyaha iya ni Kristo. Ni ani ha, sa inyo observation ninyo nga ako na imposible nga dili Romano kay dapat Romano kay na para na connection dito sa Roma. Wrong, mali. Mali, wa ni basa-basa og history ning moong mga tawhana. O ato adong basahon daw kasaysayan. Dili nang story ha. Ang ilaha tawag ang ginahimo nila is kuan man, story man, dili man history. O niya aton ni kuan niya ha. Okay, na din the New Book of Knowledge volume 16 page 287 nag-ingon, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Kinsang founder ini maong gitawag simbahan na
Encyclopedia International Volume 15, page 520 nag-ingon, Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder who was both human and divine. Mo nang gingon sa history, pero lahi ang ilang story. Continue na to, continue. Garbo kayo nimo nga taga diha ka nga lugar ug Mali. Mali. Garbo ka Tagalugar, may pari ang nahulog ba nga ilahang ang ilang unahuna ilang ipahid kang Kristo. Wrong. Mali. Mali. Dili na mao'y nalatid sa kasaysayan. Mo na maluoy lang ko sa mga taong mailad aning maong sa mani ilang tawag ining page. Oh, yan ha, di ba? Sige, continue na to. posible nga diha pod ka nagdako anang lugara. Kung sa buot pasabot padarag na mo. Diba? Wala sa tawag anang ebidensya. Mo bumabit lang gihuman ako nga video. Bisag usa ka dokumento nga ilang gi-present wala. So buot pasabot puro ra chismis. Mo ni sila. Kining mga laeng sekta nabuhi ni sa chismis. Yan, continue na to. Pero atong hinumduman nga dili Romano ang atong Ginoong Hesus. Usa Kinsa pinag-ingon pud ninyo nga Romano ang atong Ginoong Jesucristo. Nakakutlo ba mong ebidensya nga nagtudlong Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang citizenship ni Kristo Romano? Ayaw ibutang ang inyong kabakakan sa baba sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngano man kay bisa pagkapila ninyo na labay lapok ang simbahan Katolika magpabilin ang kamatuoran na kanang simbahana mao nang iya na Kristo. siya ka Hudyo nga nagdako usab sa kultura sa Hudyo. Nya kisa may nagpapatay kang tawagan ng kang Kristo. O yes, Hudyo siya. Nagbasa ba gyud ka mo og tawag ining balaang kasulatan? Kini naghimuan nga video ba? Nagbasa ba gyud ka ni sila og balaang kasulatan? Ako duda ko tawag ining nagbasa-basa ra ni wala nila ganira pagbasa. Ngano man kay ang nagpapatay kang Kristo mga Hudyo. Dili Romano Katoliko. O basahan niyo ng 1 Tesalonica 2:15. Basahan niyo na. Mga Hudyo ang nagpapatay kang Kristo. Nya ingon yung Romano Katoliko. Ang mga Romano lang ang nag-execute katong under sa emperador. Pero mga Romano Katoliko dili kay at that time pagkamatay ni Kristo katong mga Romano Katoliko nagtago-tago ngano man i-persecute man sila. Og sigurado ko nga kanang kini naghimuan nga video may connection sa mga apostol. Ngano man o pa sa kabalo sa kasaysayan. Sa kabalo ani. Gani sa kasaysayan, ang Roma ang makonsider nato nga isa sa mga dagko kaayo nga kaaway sa mga Hudyo sa panahon sa atong Ginoong Hesus. Unsa gingon nimo nga dakong kaaway sa mga Hudyo nagpailalo man gani ang mga Hudyo. Nagpailalo man gani ang mga Hudyo sa mga Romano. Dili Romano Katoliko, Romanong Imperyo. Gitagaan pa ganin sila sa Romanong Imperyo og tawag ining kanabitang pabor. Tungod kay gitabangan sa mga Hudyo ang mga Romano katong gera mga around 60 BC. Why ni basa-basa kasaysayan ning mga tawhana. Tungod ni anang maong pabor ang balaod sa mga Romano nga sakop sa emperador, gitagaan sila og panalipod sa balaod sa mga Romano aron maka-exercise, maka-practice ang mga Hudyo sa ilang pagtuo publicly og libre freely. Yon. Taka lang ni ilang yung kaayo nga tigbasag tawag ining kasaysayan. Unya pagkahuman ang mga Katoliko anang panahon na mga Romano Katoliko ana siyempre Romano Katoliko mo man nagitukod ni Kristong Iglesia. Ipili bitaw ang Roma, di ba? Nga mamahimong iya sa Ginoong Dios. Nga lipay bitaw ang balang kasulatan nga ingon pa ni San Juan nga ang gingharian sa kalibutan kani adto nahimo na gingharian sa Dios. Nalipay ang mga apostol nga naman kay not less than 200 years, not more than 300 years nakigbattle ang mga Kristiyano against Roman Empire. Sa katapusan, yun na-convert ang Romanong Imperyo. Mabito nga ang tawag anang official religion of Rome nga gi-declare ni Emperor Theodosius ni adtong 381 mao ng Kristyanismo, dili na paganismo. Di ba? Wala basa-basa kasaysayan na sila eh. Ang nagpapatay kang John the Baptist, leader sa Roma, nga Ay mali. Si Herod Antipas, anak ni tawag ining Herod the Great. Si Herod the Great na Roman citizen siya at the same time Hudyo. Si Herod Antipas practicing Jew siya. O niya gituuhan nga ang iyang nationality Arabo, dili Romano.
Kaya wag ni pagkayabaga gini mga tawhan. Wala akong matuo maanin na. Mahulog yung nga mailad, mailad mo. Sige, continue nato. si Herodes, ang nagpapatay sa mga apostoles usab, mga lider ug sundalo usab sa Roma. Anong gipapatay man sila? Anong ipapatay man sila? Ang katong tawag ining mga apostoles, nga naman kay nagtuong mga Romano nga amdra sa emperador nga ilugon ang Roma kay kining katawag ining makristyano kani adto gituuhan nila nga gamay nga sekta nga mga rebelde. Muna ang kaso sa gitawag o makristyano kani adto sa 1st century AD, sa ilabi na sa panahon ni Emperor Nero, ang kaso nila rebellion. Rebelde sila sa mata sa Romanong Imperyo. Pero kadugayan, na-convert ang Romanong Imperyo. Nga naman kay nakita nila nga dili rebellion ang bit-bit sa mga Kristiyano against sa Romanong Imperyo, kundi tinuod nga pagtuo o kinahanglan i-convert ang mga Romano kay kining mga Romano sumala pa ni San Pablo mo ni mo bit-bit sa maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. Dili ng taga-Amerika nga tawag ining pasakupan ani naghimo ani nga video. Continue. Ang nagluto sa mga unang miyembro sa iglesia sa atong Ginoong Hesus, mga ay ang tawag ani gipanglutos kanadto mga pari man tong mga obispo. Dili man to mga pastoy nga nang buto lang sa 16 ka siglo hangtod karon ika-20 ka siglo. Yinabag. For example, 1st century AD, kinsa man ang gipatay din ang mga obispo, pinaka number 1 si Kuan, si tawag ining Linus, Anacletus, Clemente, Evaristus. Mga obispo na sa Roma. O katong obispo sa Antioquia, kinsa man, San Evodios, San Ignacio sa Antioquia nga estudyante ni San Juan. Puro man to mga Romano Katoliko. O sa iyo kung wag mo connection ana kanang mga pangisbutan ako nya gyud sa man ninyo pag tawag ining paghuna-huna nga mga Romano Katolikong nagtawag patay sa mga Kristiyano nga sila man mismo ang gipanlutos. Continue. Romano usab ug ang nagpapatay ug nagpalansang sa atong Ginoo under usab sa authority sa Roma. Ay, normal. Yeah. Tinuod na. Pag nag-Roma, again ha, under sa Roman, under sa emperador. Dili under sa Papa. Kay at that time, ang Romano, ang Roman Empire, sila man ang conqueror. Sila mo execute. Subay sa ilahang gitawag og balaod. Kunya unsa man ang reliyon unsa man pagtuuan ng mga Romanong under sa emperador ang nagpapatay kang Kristo, Romano Katoliko? Yinabag na kumingon mo Romano Katoliko. Nga naman at that time for the first 300 years ang Romano Katoliko gipanglutos, gipangpatay og mauna ang mga nisunod kang Kristo. Mauna. Last. Illogic na lang nato kung ang nagpapatay kang John the Baptist mga Romano, ang nagpapatay ug nagluto sa atong mga apostoles o mga miyembro sa unang iglesia sa atong Ginoong Hesus mga Romano usab. Under sa emperador, dili under sa Papa. Ug ang nagpersecute ug ang nagpalansang sa atong Ginoong Hesus sa cross Romano usab. Under sa emperador, dili under sa Santo Papa. Ganahan kaha ang atong Ginoo nga nganlan niya og Romano Katoliko ang iyahang iglesia. Yes, nga naman tungod kay katuyuan ni Kristo nga ang pagtuo gikan sa Jerusalem kay wa man dawata ibalhin dito sa lang nasod nga makahatag siyang bunga. Og siya mismo gilitok niya ng pulungan nga Roma. Basahan ninyo ng Buhat 23:11. Unsa may gisulti sa Ginoong Jesucristo, Saulo, ingon nga nagsaksi ka nako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab ka nako didto sa Roma. Nya, sa pamilali sa tuana, wag yun ingon dito nga musaksi ka nako dito sa Amerika. No. Mao na nga ang Roman Church dako kay sa kahimuan sa kasaysayan sa pagtuo nga gi-establish gitukod sa Ginoo. Muna nga bisag unsaon ninyo pamalibad, bisan unsaon ninyo og tawag ining dili pagdawat anang pagtuuha, magpabilin ang kamatuuran nga kanang iglesia nga milambo milipang nga gikan sa Jerusalem naabot og Roma og tungod sa Roma 1:7-8 mikaylap ang pagtuo sa tibuok kalibutan maunang iglesyahang gitukod ni Kristo nga under sa Santo Papa kay ang unang Santo Papa San Pedro biya
Gingon niya Kristo nga, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loosed in heaven. Manigkasult ni Kristo. Oh, nya pagkahuman ingnon ninyo nga mo'y nagpapatay kang Kristo, basa pud mo kasaysayan. Oy, ngano man kay naa may tawag anang giingon nga little knowledge is very dangerous. So muna mga sira, muna pag na magkita tag ingon ani nga mga videos di ta magpailad. Ngano man kay ang mga mangingilad muhimo na or mogamit ng mga termino nga makalibog. Makalibog man na. Ngano man gamit sa lag Romano nya ang ilang una-una na simbahan Katoliko, Romano Katoliko. Mali. Kay ang word nga Romano ra walay Romano Katoliko. Bot pasabot ana naga-refer nag citizenship kung Romano ra. Kung tag Romano Katoliko, refer na sa gitawag og mga magtotoo or sa pundok nga gitukod ni Kristo isip description sa iglesyang gitukod ni Kristo manang Roman Catholic. Pero ang official name simbang Katolika, One Holy Catholic Apostolic nya na special mark Roman Church. So muna mga higalabegson, ayaw makalimot sa pag-lecture, follow sa atong Facebook page, RJ Horlan Sandra Second TV, palipuntar kami na page, Kuya Apollos TV page, and RJ's Vlog 2022. O pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. Also, sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga atong mga channels, Dali Catholic, Apologist International Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apollos TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. O pwede sa mo mag-message at o pwede sa mo mag-send din na og YouTube super stickers, super chats. Okay, and also sa mga Katoliko kung gusto mo tabos ng program, pwede niyo ipadala yung tabos suporta, pinag sa mga account numbers, nga nakaroon din sa mga screens, kana nagadagan ng information, o pwede sa mag-message atong page kung via remittance ang inyong pagpadala. O katuyang una, sa sunod na po ng higayon na sa pagkatong reaksyon ning mga pamasangil, pagpamakak sa mga amigo nato nga mga dili Katoliko, at ang pangtanggalan ng maskara, nga naman kay ang amahan sa bakak, mao ang yawa. Ave Maria, Viva Cristo Rey!